Hi guys, mga unata. Nakarating na to sa tambote. Mga unata guys, ha? Nakarating na sa tambo tong tinola ko. Sasa. Tambo. Gusto daw nito pa nito eh. Tinola. Ang lami lagi sa pagluto. Yun, sana mo lagi tuhog pa pagkatimpla. Secret! Alam mo naman ako, nakadalawang ba nagagani? Libre pa, libre. Doy ba na nimo? Nakatuhan na ako. Pagkutang kay isa ka lang. Basta pa ba na yan isawa o duha. O, nakatuhan na akong bana. Dundalita, dua-dua naman ako, wala pa. Tama sa pariners gay tulo ka Pero buok. guys, di na ko musubog Pinoy. Purnir, damo tilaw. Miner, ka na dollar. Oo. Sunod guys. Siya igso na menyo na og kuan na menyo na Amerikano niya. Siya na pud sunod. Duha igso na menyo Amerikano no. Sige, pwede sa Fortuner. Diba? Kasi sa kami kalami. Kasi kung pangitaas ang susi, buwang, may susi, remote naman. High-tech naman dahil karoon. Dire mo sa kilan? Wala may susi. Uy, Ginoo. Sige ko yun. Naglipo ko ni Jer. Kaya mga anak. Tapos di remote naman, wala naman itong ingon-ingon. What ay kuan day? Kaya nag-start ka rin. Mura dyan ka, wala dyan nagkuhan, mahanoy kayo. Ah, mura sa kanang higda ka sa dana. Ani uli na nga sige na nara. Siyempre, regalo ko niya. Regalo man ito na Pasko. Hayaw eh. Yayaw eh. Nagtagaan mo rin, tagaan mo. Nagtagaan mo preskuhan. Kaon, Bisaya. Yan, nakapag-ano ka. Ikaw na ang last na nabo. Saan mo pa-tempered ka? Ha? Nga na lang. Saan mo tempered ano yun? Bisaya. Ano, ikaw ba? Mulakaw na ako. Oo, ako. Ating ko sa iyo. Mamaya, Ayaw mo frame delivery pa. palit ka na. Ano na? 120 lang. Sa ko eh. Una, i-vlog mo kay Parmayan mo. I-vlog mo. Nagmaya pa ng donut. Hi! Hi guys. Gara, gusto ni mo eh. Ay, siyempre. Brita. Kailangan mag-ano. Donut na cute guys. Kita mo donut na cute. Mga anak ko na ako dito ng kamis. Ako po dari umurah tamis dahil. Nag-vlog na naman pala to. Sino nagluto na yun? Saan ka nagluto? Dari udah misalnya kusina dari. Ay, kusina saan? Kuwang na lang ni Kuwan. Ito no. Hindi na matulog. Natulog naman tayo. Aircon na lang ulang dito. May pa ari mo matug dahil nagmata ninyo maninda na po, di ba? Pag magkana mo, ang ilang ka nasa Ilaga bukulo. direte. Hasta ipis. Mahawa naman siya ulay tao. Sit! Eh wa may tao, di sila say matug, ang ilang say matug. Mga ami diri guys kay una sila prato man sila gamer man sila kuan diri guys, gamer sila magasto kay prato bugas diri. So palengke na daan niya. Ilahang gulay o ilahang gulay tapos ang manok tapos kilid. Oh. Wait, pamasayon. Oy, pamasahe guys, diretso kaon. Ako to sa unaw. Ha? Oh, betul kan negoya oh. Ikaw ba? Latar pa ka sa unaw. Ha? Ayo lagi stress. Sa may stress na ako, mga anak mo. Do, stress. Uy! Gani. Na, mag-live. Tabang ya, February 14. Asa man? Gabi iya. Asa man na? Musa ka? Ikaw kung anak natin search. Hmm? Sa February sa best na best. Ang restaurant na sila pa ninyo. Live nimo. Chart ko kuri ko. Nagbalentayan sila? Oh, February 14. Hindi pa tapos kung sa pila no. Kini ang likod guys, dagan ni siya, dagan ni oh, na siya bana. Ay. Nya ko gusto yung bibla. Ah, sige. Nagyari sa ko ba? Malo to. Bahala ko. Oh? Nangita daw ginganin ako ibat. Na,
Sa pagkahi ato. Bye-bye guys. Sila Kay lagi kumahan.